Ang matarong kaya diha sa kangiti alam sa butan. Ang matarong kaya diha sa kangiti alam sa butan. Ang Ginoo nagabanagbanag latas sa kangingitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Maayo siya alang sa tawo nga manluyon ug manggihatag. Sa tawo nga nagadumala sayang patigayon uban sa katarong. Ang matarong kaya diha sa kangiti alam sa butan. Dili gayon siya mabalik. Ang matarong nayumduman kanunay hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daostang mga tao. Malig-on ang iyang kasing-kasing kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kaya diha sa kangiti alam sa butan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayon siya